Sa kasing-kasing sa kalasangan, nagpuyo ang usa ka komunidad nga nagpadayon sa ilang karaang pagtuo. Ang mga Aita, usa sa unang lumulupyo sa Pilipinas, adunay lawom nga koneksyon sa kinaiyahan ug sa espiritu nga naglibot niini. Sa ilang kinabuhi, ang espiritualidad dili lang pagtuo, kini usa ka paagi sa pagkinabuhi. Sa kinabuhi sa Aita, bisan ang yano nga pagduol sa tubig adunay espiritual nga kahulugan. Sa ilang paglingkod ug pagtan-aw sa agos sa sapa, ilang gibati ang koneksyon sa kinaiyahan. Ang tubig para kanila dili lang panginahanglan, kundili usa ka panalangin, busa sila magampo o magpasalamat sa gahom nga naghatag niini. Kasago tanamo, kasago tayon. Dance of our life, dance of our people. Ingon ang mga taga-Aita. Para kanila ang sayaw dili lang para sa limuhin. Kini usa ka pamahayag sa kinaiyahan, komunyon sa espiritu o pagpasalamat sa kinabuhi. Ang ilang mga galaw nagsanid sa ritmo sa hangin, tunog sa tubig ug lakang sa mga hayop, simbolo sa ilang koneksyon sa kalibutan. Sa Aita, ang ritual usa ka paagi sa paghangyo og tabang ug pagpasalamat. Sa panahon sa sakit, sila nag-ampo alang sa kaayuhan. Pinaagi sa paghalad ug pagpasalamat, ilang ginapasitugan ang espiritu nga nagbantay kanila. Pagkaon sa Aita, kasagaran gikan sa kalikupan. Nagapangayam sila sa mga gamay nga hayop ug isda ug nagtamasa sa mga prutas ug mga gamot sa kagubatan. Simple lang ang ilang pagkaon, apan puno sa sustansya ug konektado sa ilang kultura ug kinabuhi sa kalikupan. Pagrespeto o pag-atiman sa kanila. Bisan sa lailahi ang atong pagtuo, ang importante mao ang pagrespeto ug pag-ila sa kahulugan niini sa kinabuhi sa uban. Pinaagi sa ilang pagtuo, mas mailhan nato ang tinuod nga kahulugan sa pagkabilin. Importante nga tapuro nato ang ilang kultura kay kabahin